Nga tol, saan ba itong negosyo na ito? Balita na ko ba nga bro? Gusto ko ito ba? Lagi tol. Kusog-kusog dyan tol. Na ako'y mga ginansya tol, ako pigputas sa mga tao. Karon maningin na ako tol para na ako'y i-rolling. Kaya no? Ba na ko utang sa mga tol? Sige. Ba, pwede lang hulog-hulog ka lang. Sinigyan na kayo. Yung kwarta ko. Para makatabang na po ko sa mga problema gamay ba? Wala problema na tol, basta nakapadalipay po ko kay na ako'y barkada nga makainom din dyan sa utang na to tol. Tol, sinsahin na di ganito la tol. Tol, salamat kayo tol. Tol, pasensya po kayo ba nga. Marugi kwarta na ko karon, marugi madalit mo si mo ha. Wala problema na tol. Problema na po si Kaloy. Madlok mo ko maningil siya kay isog magaygod. Ay Kaloy. Ako diri ba? Gilay ko sa utang mo. Maningil ka? Ha? Basta nakalimot ka nga kanina mong gitamaka na kung ano yung teritoryo. Hindi ako gusto mo balik ka, Dre, ha? Napaningilin ko ni mo sa kong utang, katong utang na ko si mo, ha? Iatag na to sa kuha, ha? Ay basig sa sunod balik din ko, chilin na ako itangap sa mga kilay, basig gusto ka na? Ha? Hindi ka gusto, Dre. O ulit dito. Kaloy. Yate. Yawa ni magtrada, pre. Di Pilipyo yung trada ron ba? Grabe ba utanan ni mo, pre. May pagmusabay ka sa kuha, pre. Manugal ta dito. Akong spinta lang ganiya kapilde ko. Pero kung musabay ka sa kuha, makadaog jud ka. Kabalo mo ko si mo ha. Di ay na mo bagilhinlo to, eh. Sa. Siguro ko pre. Pre. Okay. Siguro ko nang hindo dari banyak. Kapuna ko man ko. Siguro pergi ko daw, siguro ka na kugo kayo. Tug lang guro ko pre. Kabalo man jud ka sa kuha, pre no. Ang dili na ko ganahan, pre ka ng mga amigo bitaw nga mga hilig yung mga patik-atik mo. Ang dili na ko ganahan, pre ka ng mga parehas mo nga murag daggan kay istorya ba. Pero kung ikaw, kung dili ka mo sabay sa kuha, kasi na kay kwarta diya nga ipahiram sa kuha. Perma sa kong kwarta bido Smith. Mate pre murag. Kenapa murag? Cinta lagi tapi ko karon menguting dipit pre karon pre ba. Ang papa lagi pre na sakit pre ba na. Langan pre financial nga bayan pre kay palit lagi tambal pre. Ada terbiasa. Tetap mo alus lagi kaya lagi. Kabalo mga prino nga kana pagpasensya nga imong gihimon sa kuha. Pagbayar na ako ng gihimo sa kuha. Ha? Pero kung ba nyo kay kapairam sa kuha, kung gusto nyo ka nga maguba itong pagka-amigo, una ako si mo ha? Nugal sa ako dito. Mura makakatabang ito eh. Ipiyoy sana. Luya rin kahit ta. Una ako pre. Pre, wala ko si mo pre nga. Nga kay kwarta karon. Ha? Hindi ka gusto nga na ako na imong kuhan, hatag lang dayon. Okay. Naaraw din ay. Unsa na ka pre? Sobra na kaning ba? Balo ka na ning kamot pa na siya para sa iyong trabaho? Para mo lagon na yung trabaho? Sobra na kay ka. Bato din mahadlok ka si mo ha. Giningana po na nimo. Uy, unsa naman ka? Kabalo ba ka nga ako nagbayad sa imong utang? Siguro pre, tira taman itong pag-amigo. Di ako gusto makita sa mong naong sa balay ha. Bina. Tara pre.
Dugyan na ginabot ni Kalay, no? Oh, pre. Pre. Kabalo naman yung kaprino nga pag na ako diri usay tuyo na ko murag tiring naman siguro ka. Murag paen mo sa kwarta pre kay sugalo naman kay ko pre ay. Teka, daron pre. Unsa? Teka, pre. Unsa ingon mo? Ay na baga tiki. Hmm? Hindi ka gusto nga bangagan ko na yung kilid. Gamay naman akong hangyo sa mga pre. 2,000 ra. Pagsugal ba? Nari 2,000. Matay pre. Murag dahil na kayo mga timplada karon ba? Murag dili na mo preha sa una ba nga gamay na akong sinyas. Atag na yun. Murag karon gusto pa mo nga gamitan tamog ka ng mga pisikal nga kuan ba? Pataha magkusulti sa mga good kay basta mag-away mo ba, amigo mo good mo. Dapat ginisulti naman sa kuha. Ay, konsinti yung mga binuhatan nga mali. Kung kabalo ba ako ginangana ka niya, ipagwala ko di ba itong mga utang niya. Pre, pasensya ka na pre ha, nadamay ka pre. Problema na, pre. Tanakas tama. Pinsante ka. Inakuglab na mga kaloy, ha. Ako bahala to. Okay, pre, salamat kay pre. Ya, muna na ko pre, kay ulan na. Pre, bidbaharan ko ni Kaloy pero ba? Di mamadog muli sa balay basig unsay buhaton niya sa kwa pre. Ibarang ang kaloy. Okay, pre, ito pre. Kabalo na kang tirada naman, pre. Saan ura ko may asa naman ko? Ay pre, Uy pre. Hingin na ka pre. Oh, sige. Babayad bro, nakababayad pre. Sige pre. Nya, okay na maka itong negosyo kahit do. Tama ka. Sige, makabali na ka ni ron. 20 mil to no? Ito man pre. Need ka na kung kanta ka rin pre. Ang dagdag sa negosyo ba? Oh, sige. Okay, salamat kay Pre, pre. 20 mil na. Oh, thank you kay pre. Salamat kay pre ha. Sige pre, salamat pre. Nasunod na pod. Sulod na pre ha. Kasi makasugal-sugal ko ba, yung mapili ko motor, kasi mo dito. Oh, may problema pre, basta ikaw pre. Ikaw pa. Sige pre, sige. Sige pre, kabayan mo kasi mag 20 mil no? Sige pre. No, kaya naman ako hindi ko tabi. Oh, may problema pre. Ikaw pa pre. Ikaw yung mga. Ngayon, ako na bayan na, wala ko na balik. Ha? Ah, may problema pre. Salamat din ha. Thank you kay pre. Pre, ang saan ka pre nga nasupo, kahit katong agi pre. Sabi, di gusto ko, ba ito, nabadbahad ng tao? Kasi ibad-bad tao. Wala mo ito sa badbari. Saan ka pre, ang galit ka pre. Sige, utang 20 mil nang walang bayari. Kasi wala kayari. Gibayaran na ako itong 20 mil pre. Katong 20 mil nga yung gikuan sa kuha. Mo gibayaran ako sa itong hindi nga. Nakita mo yan, gibayaran ako sa 20 mil. Pumit ang kapitin akong lipaya ganito, gipahiram ko niya kusap. Pumit ako dito, higayon na nasukok ng galit. Kusap ang gabi, pre. Gibayaran na ako sa 20 mil. Ano, di istorya, pre? Ipaway na to siguro ito pre. Naulo lang ito mga nangangadlaw ba, ha? Sinestor lang ang kaloy. Bayaran naman di kang kaloy 20 mil. Gibayaran pati ka. Doble na. Kasi purpose mo na. Tawayan mo mo. Bulon ako ng tirada ni mo. Palibhasa, kamo lang duha amigo. Wala mo kita sa kuha. Wala nga ganyan pre. Hindi na ba ko sugal ganyan pre? May pag-ikaw yung tiga ganyan. Kada ako patata. Pildi ko sa kalibo. Diba ka mga kagod? Ikaw, robot, nara ko sa balik. Hindi mo naro. Pag mo, ginutwit na mo. Diba? May pag-yanto na tiga ganyan na yung tada ito no? Wala kayo, wala kayo. Kabalo mo ko, pre, nga. Ako yung surte. Pre, Uy! ano tag ka pre? Balay pre, ginaw tayo pre. Ay, sunang pre, namila kong kaloy ba? Oh, laka meron. Ikaw lang siguro ba? Inom. Sige, sige. Yan, sunod na.
Kung namo gikinahanglan sa kuha mo, duol mo sa kuha. Pero ako na kinahanglan sa iyo, asa man mo? Busy mo always. Tingnan mo. Di na sapat nga rason para mong daot kag tao. Di na sapat nga rason para daoton sa kaloy. Kung ulok ikaw ko ito nga gadlaw ba? Patay pre murag. Asa siguro pakita ron break. Dili naman dyan ko magpakita sa inyo ha. Diba may pulos ka pag ko. Bye! Okay ra ka pre? Pero salamat Tipel. Bisan og gibuhatan siya og daotan, wala siya nakahuna-huna og balos og daotan. Maong kita tanan ug buhatan kita og daotan, balusan nato og kaayo. Kaysa atong pagbalos og kaayo, diya sila makakat-on ug maulaw kanimo.